Sa ngalan samahan ug sanag sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa Ginoo Kristo, ang gugma sa Dios, ang panagiusa sa Espiritu Santo maragay. Mauna sa kanina. Mayong buntag kayo dito. Ay buntag. Sa hilom at halagat to sa Dios sa ato mga personal nga mga pangabuhi. Uban sa intensyon sa tong Santo Papa sa misyon ng simbahan, alang sa kalinaw, alang sa kayuhan sa mga masakiton, sa gasa sa bayang panglawas kinahanglan sa matag usa, ilabi ng mga lumilihok atong parokya, sa mga kaitsura nato nga nabiktima sa mga kalamidad. Halang sa kini alang sa kapulayan sa kalag ni Jazz Evangeline U.F.Q. Bayagan. Kung arumay mo kinagtako sa pagsalmo ting Santos nga misa, ilusula to karon ang mga kasalang atong nabuhat ug mga ikita sa pasaylo sa Ginoo. Nagakumpisal ako sa Dios nga mga gahom nga tanan o kay inyo mga igsuon nga nakalapat akong dako iyabot turahuna sa pulong sa buhat o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako sa Santa Maria na naingulay, sa tanang mga anghel o mga santo, o kay inyo mga igsuon, aray ko iyampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy anong ta kinahanglan Dios nga mga gahom nga tanan, o pasayluo sa itong mga sala, pero ta kita niyagat to sa kinabuhi tayo. Amen. Magapo kita. O Diyos ang kahayag sa imong kabaturan, nagatultol ka na mo ganha kang Kristo. Himuang ang mga nagsunod kaniya, magsalikway sa tanan nga supak sa Ebanghelyo. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoo Kristo imong anak, nga buhi ug hari, uban kanimong sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Unya na sakit si Ezekias og himatyon na. Giadto siya ni Isaías, ang propeta nga anak ni Amos, o giingnan. Nag-ingon ang Ginoo nga mamatay ka na, busa pangandam. Miatubang si Ezekias sa bungbong ug nag-ampo sa Ginoo. Miingon siya, O Ginoo, hinumdumi in taon ang akong pagbinuotan sa imong atubangan o kinasingkasing kong pag-alagad kanimo. Unya, mihilak siya, o giingnan sa Ginoo si Isaías. Adtua si Ezekias og sultihi nga nag-ingon ang Ginoo, ang Dios ni David nga imong katigulangan. Nadungog ko ang imong pag-ampo ug nakita ko ang imong mga luha. Busa, dugangan ko napulog 5 katuig ang imong kinabuhi. Luwason ko ikaw ug kining syudara gikan sa hari sa Assyria. Gisultihan ni Isaías ang hari sa pagbutang nga na sa iyang kubag o papilit
nga nihinimo gikan sa igos ug mamaayo siya. Unya nanguntana si Hari Ezekias, unsa may ilhanan ug magmatuod nga makaadto ako sa templo? Si Ezekias mitubag, mao kini ang ilhanan nga ihatag kanimo sa Ginoo, nga tumanon gayud niya ang iyang gisaan. Pabalikon kog napulo kalakang ang landong sa adlaw sa orasan ni Akas, o natuman gayud kini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Giluwas mo ang akong kinabuhi, o Ginoo. Busa dili ako mamatay. Giluwas mo ang akong kinabuhi, O Ginoo. Busa dili ako mamatay. mamatay. Sa makausa, mingon ako sa kauton sa kinabuhi, mutalikod ako ngadto sa mga ganghaan sa kailanman. Ipadala ko sa mahibilin akong katuigan. Giluwas mo ang akong kinabuhi, O Ginoo. Busa dili ako mamatay. Mingon ako, dili na ako makakita sa Ginoo. Dini sa yuta sa mga buhi. Dili na ako makasudlong sa akong mga isig katawo. Taliwala kanila nga nagapuyo sa kalibutan. Giluwas mo ang akong kinabuhi, O Ginoo. Busa dili ako mamatay. Ang akong puloy-anan, nigugo sa katolda sa magbalantay sa hayop. Gipos o gikuha ka nako, imong gitapos sa akong kinabuhi. Daw sa kamagahabol nga miputol sa katapusang Ginoo. Giluwas mo ang akong kinabuhi, O Ginoo. Busa dili ako mamatay. Nang hinabuhi sila, nagipanalipdan sa Ginoo. Imo ang kinabuhi sa akong espiritu. Giatagan mo ako sa maayong panglawa ug sa kinabuhi. Giluwas mo ang akong kinabuhi, O Ginoo. Busa dili ako mamatay. Alleluia, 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 alleluia.
Ang Ginoo manakay niyo. Manasab kanimo. Ang pagbasa sa Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Usa rin anak adlaw ipapahulay naglakaw si Jesus agi sa kaumahan sa trigo. Ang iyang mga tinun-an gigutom, busa, nangutlo silang mga uhay sa trigo o nangukit niini. Napakita niini sa mga Pariseo, miingon sila kang Jesus, tanawa ra, supak sa atong balaod ng imo mga tinun-an, maghimo niini sa adlaw ipapahulay. Si Jesus mitubag, wala ba di kamo makabasa sa gibuhat ni David sa dihang gigutom siya ug ang iya mga kauban? Miadto siya sa balay sa Dios ug mikaon siya ug ang iya mga kauban sa pan nga gihalad ngadto sa Dios. Bisag supak sa balaod nga mangaon sila niadtong pan kay ang mga pari man lamang ang gitugutan sa pagkaon niini. O wala ba di kamo makabasa sa balaod ni Moises nga sa matag adlaw ipapahulay ang mga pari sulod sa templo naglapas man sa balaod sa adlaw ipapahulay apan wala sila makasala. Sultihan ko kamo, kadinhi ani ay labaw pa kay sa templo. Kung kamo nakasabot pa lamang sa kahulugan, dinigbahina sa kasulatan nga nag-ingon, dili ako gustong mga halad nga manap, kung dili kaluoy. Dili unta kamo pakasad-on ang mga tao nga walay sala. Kay nga anak sa tao, mao ang magbubuot sa angay buhaton sa adlaw ipapahulay. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daingon ikaw, O Kristo. Mga igsor, batag karon ug diha sa barangay or sa syudad adunay ipasa nga city ordinance. After sa public hearing, then tagaan og pila ka buwan nga naay dry run, then ipasa o himuon na siya gayon nga balaod. So nganong ingon ani ba to facilitate order diha sa katilingban o aron mabatunan usab ang kalinaw. Atong pagbasa karon sa Ebanghelyo, si Jesus nagisgot mahitungod sa adlaw papahulay sa iya usab nga pakigistorya ngadto sa mga Pariseo. So gusto ni Jesus makaigsunan nga ang adlaw ipapahulay hubaron siya ubad sa kaluoy o ubad sa gugma. Ang adlaw ipapahulay nagahulugan sa pagpahulay o paghunong sa pagtrabaho. Kini gikuha diha nga natapos sa Ginoo ang paglalang sa kalibutan. Siya mipahulay sa ikapitong adlaw sa tanan niyang gibuhat. Ang pagtuman sa adlaw ipapahulay isip pagpahulay sa Ginoo gikan sa paglalang sa kalibutan. Kini nahimo nga handumanan ug sugo sa mga Hudiyo katawhan. Sa atong Ebanghelyo karon, ang mga Pariseo mihukom sa mga tinun-an ni Jesus na nakalapas sa adlaw ipapahulay ug giunsa man paglapas. Sila gigutom ug nagsugod sa pagpangutlo sa uhay sa trigo ug gikaon nila kini. Kini batok sa Exodus 34 verse 21 na nagkadayon ang pag-ani o pagdaro, pagbugwal sa yuta, ginadili sa adlaw papahulay. So dinhi ato makita nga lahi ang kinaiya sa mga Pariseo. Kulang sila sa kaluoy, kulang sila sa pagsabot, sa paginahanglan sa gigutong mga tinun-an ni Jesus. Murason ang mga Pariseo, pasagdi sila nga gutomon. Ang balaod mo ay labing importante kaysa ilang kagutom. So unsa may reaksyon ni Jesus mga igsoon? Gi-recall ni Jesus ang kasinatian ni David gikan sa unang libro ni Samuel chapter 21 verses 1 to 6. Dinhi si David miadto sa balay sa Dios, mikaon siya ug ang iyang mga kauban sa pan nga gihalad ngadto sa Dios kasupak sa balaod nga mangaon sila miadtong pan.
Si Jesus nagtudlo makaigsunan o tawag nato ang sentido common o common sense maoy mo pating babaw. Walay kitid nga panghuna-huna. Kinahanglan nga flexible ang tao, kinahanglan nga unahon ang tao kaysa mga regulasyon. Ang pagkamagiluyon mao'y gikinahanglan sa pag-observe sa seremonyas o sa protocol. Gihimo ang mga balaod o regulasyon aron makaalagad sa mga panginahanglan sa tao para sa kayuhan sa tao. Para ni Jesus ang adlaw ipapahulay mag-alagad aron maiagat ang kinabuhi sa tao. Ang adlaw ipapahulay bubulig nga mamahimong, mabungahon ug makalhuganon ang kinabuhi sa tao. Mangutana kita karon sa ato kaugalingon. Dali ba kita nga muhukom sa ato ang isig ka tao? Maluluyon ba kita ngadto kanila o gahi o tig-a ang atong balatian ngadto kanila? May nagpalihog para sa katalingbanong pag-ampo. Mag-ampo kita nga uban ka Kristo simbaho nato ang atong amahan nga naa sa langit. Muingon kita, maluluy o Ginoo, panalanginin kami. Maluluy ang Ginoo, panalangini kami. Ngang mga Kristohanon sa tanang dapit, sa kinasing-kasing mamuhat sa unsay angay buhaton, isip mga anak sa Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo. Maluluy ang Ginoo, panalangini kami. Nga ang mga kanasuran sa kalibutan, makakaton sa pagtahod o sa pagtabang sa usag-usa, binasi sa hustisya o sa panaghiusa. Mag-ampo kita sa Ginoo. Maluluy ang Ginoo, panalangini kami. Nga dinasig sa kaluoy ni Kristo, dili unta kita maghukom kanila nga nagmasalaypon, hinuon tagaan sila kahigayunan sa kinabuhi. Mag-ampo kita sa Ginoo. Maluluy ang Ginoo, panalangini kami. Nga ang mga masakiton og sila nga nanag-antos, makakaplag og tabang gikan sa mga tawo nga may gahom og sa mga paagi sa pagpagaan sa ilang mga palasunon. Mag-ampo kita sa Ginoo. Maluluy ang Ginoo, panalangini kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, ngang halangdong tiyopilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Maluluy ang Ginoo, panalangini kami. Nga ang mga nangamatay, makakaplag na karon og kapahulayan uban sa Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo. Maluluy ang Ginoo, panalangini kami. Ginoong Diyos, wala ikaw nangayo ug bisan unsang sakripisyo, gawas lamang sa matinud-anong paghinulsol, masaligong pagtuo ug maalagarong pagigugma. Ihatag kanamo ang kalig-on ug pabilin uban kanamo karon ug hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Dawat ako Ginoo, kining among mga basa, di mo sa mga sagupaw sa undusa. Kining pano, kining pino, ginama sa kamot sa tao. Ang imong mga grasya, bunga sa mong pangalan, ihatag na kanamo, ulang ino ang mahal. Sa tanan panalangin, sa tanan panalipin, ang mahal kong alawas, o pililong loob, himo ang kaluwasan, ginamon
Among ison pagampo ka murong ako yung sakripisyo, dawato sa Diyos nga mahal nga magaho matanan. Dawato nun ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Dawataw Ginoo ang mga gasa sa imong simbahan, ug himo ang kining Eucharistia magtabang kanamo sa pagtubo diya sa kasantos o sa pagtuo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaakay niyo. Manasab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahal Diyos nga tunay magaho matanan, agay o matarong gayon nga magpasalamat kami kanimo, kanunay o sa tanang dapit. Kay pinaagi sa imong hinigog mga anak, imong gitukod among banay sa katawhan. Pinaagi kaniya, imo kami giuli nga na sa imong kasabahan tungod sa imong kaluoy. Busa matarong ang tanang mga binuhat, magalagad kanimo, ang tanan mo mga tinubos magdaig kanimo, ang imo mga santos magpatinungog kanimo sa hiniusa kasing-kasing. Ug busa uban sa mga anghel o mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunog nga pag-awit. Sa tukoy ni ikaw, ginawang tumuran sa nagkasantos, ipinalagi mong espiritu aron pagsantos sa mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo, nga lawas ang dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siya hugalingon, mikuha siya ang pan, mipasalamat kanimo, mipikas o mihatag ni ganto siya mga tinunaan o bingon. Dawat na kininyo nga tananong kana, kay kinimaw nga akong lawas, kay tugyan alang kanimo. Sa sabang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kaniyong pag-usap, mihatag iganto siya mga tinunan o bingon. Dawat na kini, o pag-inom ka mga tanan gikan niini, kay kini mo ang kalis akong dugo, sa bag-ong tunhay nga kasabutan. Ang dugo kay iula alang kaninyo, o alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini, aron paghandog kanamo. Kini ang misteryo sa pagtuo. Maluluwa sa kalibutan, nga natubos ka namo. Pinagi sa imong krus, upang kabanhaw luwas sa kami. Aron paghandom sa kamatayong pagkabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, ning pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan, nagapasalamat kami kanimo. Tungod kay imo kaming giisip mga yan, nga mga tubang o mulagad kanimo.
Himuang kami nga mga lawat sa lawat ug dugo ni Kristo, magkahiusa diya sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diya sa gugma. Uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila, o ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dala silang tanan sa pagsunog sa kahayag sa imong daw. Kaluy kami tanan. Himuang kami agayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang ginagaulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, o sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi nito Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag na kanimo mga gahong nga mahal, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanagdungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen, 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 amen. Pero mga bukit sa bahan, ug gamit mga pulong itulog ka nato sa atong mauno. Amahan mo nga anaa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit, ang kalaluna mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala ka namo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunualuwasa kami sa daotan. Pagay kami kanimo Ginoo, imo kami luwason sa nagdautan, at tagi kami sa kalinaw ning panahon. Aron tinabagan sa imong kaluoy, mahaligay kami kanunay sa sala, o mahilayon sa nagkasabot. Samtang nagapaabot kami nga malaumon, sa pagbalik ni Kristo among mauno. Kay umarang inghalian, ang umugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Kristo gingon kasi ang mga apostoles, ang kalinaw ay bilang ko kainyo, ang kalinaw ay hatag ko kainyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaakay, Manausap ka ni ipakita ta ang pag-inigsunan. Cordero sa Diyos, managawag sa mga sala, sa kawalibutan kaluhihanin. Cordero sa Diyos, managawag sa mga sala, sa kawalibutan kaluhihanin. Cordero sa Diyos, na nagawag sa mga sala, sa kalibutan at kami sa kalinaw. Kini mo ito may umaong Diyos, ang kordero sa Diyos, na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, mula ng gidapit alang sa panihapon sa Ginoo.
Ginoo, dili ako angay nga kalawat kanimo, apan ipamulong lamang kung mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magambog ito. O Ginoo, pinaagi sa pagkalawat namo sa misteryo, nini Eucharistia, himuanga ang imong makaluwas nga gugma, magatubo kanunay dinhi kanamo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. So maabot ang imahin sa Birhen de la Paz, no? Ang international shrine, no? Nga nasa Antipolo. So 6:25 maabot karon sa airport, gisugatan nila padong diri dayon 9:30 ba, no? 9:30 ang misa diri, no? Ya dayon alas 12, na alas 3, dayon alas 7 sa gabi. Daghang salamat. So katong mga way trabaho, pwede mo sugat, no? O mo welcome, no? Sa Mahal Birhen sa De La Paz. Ibuen biyahe. Ang Ginoo manakay niyo. Manausap O panalangin na unta kamo sa tumay hugmao nga Dios, ang Amahan o ang Anak o ang Espiritu Santo. Amen. Nahala ng santos nga misa, lakat ka mong isangyaw ang gugmag kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Mahing buntag, mahayong pagmamang. Magambahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulan kitang tanan, sa iyang bendisyon, at